Biyag ti tao. Ay na, nagpintasan ti anak ko. Kaing ingas launay ti inayayat ko amami na. Ay na. Nakayayat ti anak na. Adan anak na Jerry. Manayunan ng di responsibilidad ng iti pamilya. Well, sana parikot na ita. Ragrag sakag ti manggad. Tapno at dati pang biyag ko kada kayo, kuni baby. Agyam anak Jerry. Nagasatak. Takaskan ka tinagbalin nga ama ti anak ko. Ay ayatan ka. Ay, ayatan ka man. Sige na. Diyak may salinaon ti puso kan kararwa. Ti babae nga ayatet, naging gatong palbiyag ko. I love you, Rhea, asawa. Umayak man, tatang. Ay, sigaw magayam, Jerry Baraw. Sumra ka. Agyaman nak tatang. Indagasan kayo iti ikan. Kan, nay, kasilan niyo. Atoy. Ay, anyan. Talagaan nakasingsing pito'y manugang ko Agam, ay nagtaktak ka pa'y laang Jiray. Kapapain. Dandaniinal daw ngay dagasan nakiti si Daag. Ay na, kanayon kumat kay baga kada kayo. No asino nagitipat patag ni Rhea ang asawa, napatag matin kanya. Iso ano niya ti papay ko kada kwada iti anak ni. Ipay ko matin kada kayo tata. Ay, ang manak. Ay, sabay pumatag na dayon ti kasta kinasaya at mo amanugang. Di ka ko magbalbaliw baraw. Di ka madanagan tatang. Dinto mapasamak nita. Langak lang kag baliw. Ta siyempre, lumakayak ton. Ngam may pasigurado kada kayo. Adin to agbaliw ti ugali tatang. Agtalin na ito, ikinasingkot ko ang manugang niyo. Kasarsarita ni Rhea si Salas Manong kasi ka ni Jerry nga asawa anak ko. Nasingkot nga asawa. Responsable. Nagagad lang arutan. Ay, abaw, nagsilpot pa. Nagmayatan ti mangmangag ka. Saan kaya naimot nga asawa? Kas kaya ti manugang. Swasi ka niya, kasi kasot nga asawa. Ikasarapan ako sa Timertindana. Ayun mati. Maditirik na ti mangmangag ka. Imbis sa maragsakan na. Saan takas lagtib-tib bayo akmat, adyak maawatan. Mati ay umandayok dito Tap mo jak mangit ti pagsarsaritan ti asawa ken ti katugangan. Jerry, apay no gumatang ka mati di cellphone mo. Kas kalapimpiman ang tawang pa'y cellphone mo. Sana na masapol dahi ta kanya. Imbis nga igatang ko iti cellphone, paggatang mo langan iti diaper ti anak ta. Adamot na giti nalaka cellphone. Tapno adamot pang kuntakakan ka ano kasi nga agbibiyahe ka. Ay na, sana na masapol dahi ta bakit? Sana bang? Taon time mati panagawid ko dito balay. Awan ti rumba nga pagdanagam mo. Tubot kit ni Ter Aramidam Jiray. Tanong maminsan, sulisog, ti cellphone. Apay, kunam. Ha? Apay tatang? Sulisog lang na ita iti chicks. Ha? Kitaman di manugang ni Pare Bintong. Cellphone mo ila nagamamuan da ije kabit na. Apoon, tinagap-apaan da nga agasawa. Depende man siguro tayo sa diagrama ti cellphone tatang. Saan ba't namin nga gusar iti cellphone? Kahit may lawan. Basta nga ba, ti kapaliiwa. Iso siya, Diyan lapagan ano ti cellphone. Ta mga mailaw anak tupay. Nga uray balo akon. Ang igatangan na kakakayak ka. Ha? Kaya tiyo ya? Igatangan kayo, ano kaya tiyo? Uray dagit ay lalakayin la cellphone, tatang. Ay, kuuwi na. Medyo nilaan. Libre na lang aruday, nagpiliak pa lang samot na. Bagati ang tao di ta kaunggam nga regalom kanya. Si Pupuso ka mga awat. Jire, manugang kao. Nabang-aranak pa yan nakadigos, bakit? Ni, itaman pa ang nagdigos ka, katrabiin. Ay, puduto na nga ron. Naka-uniforme ka man mo, ganito uniforme ti taxi driver. Agyahe tayo supay.
Pati rabi eh. Una, manipod ita. Ag 24 hours ako nga agbiyahe bakay. Isupay ti birok ko. Anya? Ay, unay daytan. Awan ina namon ano kasta. Kanya arog na, kaya gano sa ka. Tas anak mo, nagpadi bakay. Ay, nasaanan. Di mo kumamot ang buson tabagim Agi na nakakit ko. Sana pa si katrabaho. Sa ako lang makaurnong tabakit. Tani, lumakayak to. Sayang ti kinapigsa. No sa anak nga gagawa. Ti birok ko ital daw. Iso ti gastusan tayo ti anak ta. Ti matbirok ko iti rabi eh. Iso ti idulin ko. Tapno ang tama makuna savings ta ah. Ay na, an-an mo nga iti ado akwartan. Agsakit kan tumutun. Uray saan ko man. Basta, bye-bye na ka di. Di ka madanaga. Ang vitamina. Tapno, napigsa ka na yun. Bakit? Agyaman na, Jenny, mahal. Makadun na kan iti agpatpat na. Imbagak matankan ka. Amin nakit dawam. Ipay ko. Buka ba laklaki di? Kukuha na ka jay asawam iti aldaw. Kukuha ka mat iti rabi, mahal. Wala. Nakwenta na na yung bag. Adalo ba iti oras mo na? Ta siyempre, agpasadak iti aldaw. Agkita kami na iti asawak nga mapanak mga aldaw di balay mi. Impambar ko nga ming agpasadak iti rabi nga orasan mo. O sige, tapno di namat kun kuno. Kan tapno saan amakadlaw. Sige, ipabulod ka mat asag paminsan. Uray once a week lang. Anya, pilya ka talaga. No kasta, saan ka amat maturugay? Ay awan inanabon no kasta, Ajiray. Kapilitan na tatang. Talaga kasta, no kaya't mo aguminawat ti pamilya. Ha? Ay nakaasi ka ba, Jerry Barhok? Awan din na namon. Ang... Ay, paguri ka man. Mas lalo muklok magkamay. Ha? Mas saan ka mga mapuy? Mas lamap-map nagkamat itituraw. Saan mo na madlaw ang mapuy-puyatan ka? Ay, kwa. Ado nga ron ti agkunkuna, hiyang ko kano ti agpuyat, lumukmuga. Kan may isa, agbit-vitamina nga min tatang. Kompleto ang iti vitamina. Dua a klase ti vitamina. Ah, ay, kasta. Ay, kumayat ang araw. Pwede na pasada akin ti nagbalabakay. Agyaman na, klakay. Diya ko nito ti mapaspasada kiti rabi bakit ha? Iso ti savings ta. Un. Ay. Adamot lata ilaslasin ko a savings ta iti matmat gadam. Iso ano mabalin? Uray di kan agpasada iti rabi tani. Awan ina namin. Ay na, napigsa ti asawan bakit? Awan ti rumbang nga pagtanagam. Napigsa ka pa ita, ta syempre ka umingong kailangan. Ngam kasanon, lumaornungan ka iti puyat kan banog. At danto nagtaal daw apa nag-surrender ti bagim Unay ka ti asawa ko. Di ka kadagdandanag. Kas makita mo ita, napigsa. Mayat ti pamagi. Sa anak to nga agsakit niya. Agyaman na, tadakan. Naawat mo ka dito text ko kan. Wen, ginatan kong pinitext mo ang kayat mo akanan. O, agyaman na. O, ala, sumrat kan, mahal. Thank you, mahal. Aging ka dita. Kat saan pa lang amo di asawam ti kaadat cellphone mo? Saan? Kanayon na naka-silent yung cellphone ko, aloha. Nakabulsalatan kanya. Kasanoon no ag-text. Wano umawag akan ka. Kasano ang mga mo? Siyempre, naka-vibrate, mahal. Abay ka pa, uy. Talaga wise ka, Jenny. Siyempre, siyak pwede ko na. Kwartam, pasensya ka na. Saan una dakal ti may titid ko kan ka? Okay lang kanya, Jerry. Tinapatan. Kanayon ang makikita ka. Kanawan matipang panunutak apagastusa. Si kamat ti agbaybayad iti abang ko dito kasena. Si kamat ti kumatgatak iti tarawon ko. Iso nga okay lang. Yamanag lang ha, numano ti maitag mo. Agyaman na ka. Talaga man nakawat ka, aloha. Amok mamino kasano ti rigat mo, Jenny. Iso ano anya ti maitad mo kanya? Iso lang kan. Sa anak nga agsapol iti saan mo mat ama ipaay.
tamaasyanak ka. Agyaman ang mahal. Maadaan ka iti anak. Ah, Oh, apay. Di mo kaya ti maadaan iti anak? kwa, lumabaling kayo orasan ko man. Tadamitin anak ko kanira yung asawa. Kan ko na ngam siya ngay. Kaya't kumati maadaan iti anak. Iso ang maadaan takuman, Jerry. Tapno adamat din makuna alilingay ta. Ay, nadadal ti man manihok at taksi bakit? Sa anak nagpasada ita. Ay, agyaman nak. Nay, apay kasla, pakaragsakan pa iti pan nakadadal ti lugan? Agwa, sana kasta. Agyaman ako nak, tamakainan na kamatlaan. Ah, Idandanakan ka ngamin. Iso ahos tumat ang makainanakan. Ingkanto pa tarimaan iti siya. Tapno makainan na kamutan. Ibatim ijayan tilugan mo. ay, uwan. Ay, barang maisang bot, paginggat malaw. Tani, at pasadak man inton rabi. Jerry, lakay, awawir man biit ni baby. Tagdalusak diti balay, tani. Jak na sangsango, tadi namat kaya tagpay diso. Sige. Yan, ngurot ti anak ta. Teka naman. Daddy. Sige, baka muka pa lang arod kan kwa na Dito'y kayo lang salas, taon na tagdalo si Jessilyn. Nalpaskan ba kahit? Ubang man ti anak ta, tagdi ko sa. Nala, yag mo nga rutin. Nala, may kananak kuwan. Ay, dagangan na, kisungag di ko sa mampay. Uminom ka man pa'y gaya man ako. At yung tidanom. Ay na! Ay! Tinipay mo mo't kang tidanom mo. Ay na, naibaglakit din ta plastik abaso tinangik ka kay tidanom. Akin cellphone iti agun uni. Jerry! Cellphone mo jagun uni? Adan sa mo tawag. Sung bata ko, ang tama nga na emergency. Ay, ka, saan? Saan ko ti magsumbak bakit? Ay, anay ko, nagalis. Anay ko, Abi nga minatin maray ka. Anay. Katsak pa'y napunasan din na ibol lang adanom. Anay ko, nagsakit ti sikat ko. Tiyak makatadar. Ala, umay kan. Tulungan ka na tumakdar. Anay ko, nagsakit. Tiyak kabailan, anay. Madinsamot di pa nagdisutisikat mo. Tinasayat. Mga yabak iti kadwa ka mang bagkatkan ka. Tay-taray da ka langin ni hospital. Umawag man ang dahito a caller. Sino nga ta dahito ay? Numero mo tagparparang. Awan na kasi banagan na. Sungbatak man laangan. Hello? Sino dahito eh? Sika, asino ka? Ha? Siyak ti asawa ni Jerry. Anyat masapul mo iti asawa. Di ka agbalin ang makasarili. Asawa ta ko na, taduwata nga asawa na. Itadukan ko na ti cellphone, takayat ko akasarita. Jak ngaminan mauray ti parang sarungkar na kanya. Ada dito yung hospital ni Jerry. No kaya't mamakita. Umay ka dito itamit laang. Taura ipadawat kon kan ka. Ha? Apay nga ta dito. Basta umay ka. Tapno mamam. O sige, anya nga ospital ti ayan nyo. Ibagam, ta umayak adagos. Apay nga da ka dito ospital. Aloha. Kan nakaamuha mga adak dito eh. Jay original nga asawam. Anya, Apay, anyat na pasamak kan ka. nadisgrasya nga rod. Ada na fracture ato lang iti sikat ko. Kat di ako makapagla. Anya? Saan kan nga agimbag? Kastamon aging gat-inggana? Agimbag tumutlakan o. Mabayag sa ako agimbag. Anya? O sige, mapanakon. Tadapay gayam lakad ko. O, ibati kong dagito'y prutas dito'y. Agpaimbag ka, Jenny. Pasensya ka na. Diyak pala makapaniti dagos mo. Di mon problema anday ka. Gaputas sinaan ka. Agsinatan. Ta ipa may samon ti atensyon mo iti pamilyam. Anya? Rehas ako. Pakawanan na ko ma.
Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak, Jerry. Ah. Limod gaya malipliputan na. Pakawanan na ko, ma. Impay ko amin na pamatag, kan pa nangasikasukan kang asawa. Awan na mo ka nagkurangakan kang umapay ang aramid mo tinanglipot kanyak, Jerry. Aklo na. Nailawanak. Nasulisugak. Kan may sa sininaan ako ni Aloha. Nagsina kami. Kapilitan na sinaanakhan. Tasaan ka na makabaal, Jerry? Ay, No sana napasamak ti kastakan ka. Nalabit. Agtultuloy ti panang lukluko yu kanyak. Isu siguro na ipalubos na napasamak ti kasta. Tapno sinaan na kan ti babaim kat maisardang matin ti panang liplipot yu kanyak. ay, ayatin ka, Rhea. Pakawanan na ko, ma. Ay, ayatin ka mat. Isu mapakawan ka. Nasakit ti naramid mo nga rumingmaw na tatiasikan ka kapoy ti kasta nagpanagam. No sa bali lang at ang asawa, nalabit, pinanawan na kan. Tano panunutan na naibag. Sana kas ka rin na timanglipat kan mangawat iti naramid mo. Ngami karikatak, Jerry. Pilitag nga iwaksi ti sakit tinakan ko. Ipagpagapok iti anak ta. Agyaman ako. Nagtanok ka nga gayat, Rhea. Agyaman ako, unay. Ikarigatak ti agimbag. Tapno masunitak, dagiti nagkuranakan ka. Biyag di tao. Kadwa ni mama ama pa ni hospital. Isa masapol ang mapana ki Jay. Dakla tabi malasiw iti kalsada kat madungpar kon tipreno. Nadungpar ko iti tao. Anya ti aramidag. Dakla parikot na iti. Panagunak. Awan ti nakakita kanyak. Pagandarik matlang ti pagsikit pumanaw ko nito. Makaamulitan. Apay nga itaka lang asumangpat. Waren, anak ko. Kasarsarita ka, Waren. Apay nga itaka lang asumangpat. Itay ka pa nga ur-urayan. Pasensya kayo, mama. Langam ti madantanakan. Apay ka di. Awan day ti mama. Di yulatan ikaskaso ti madmadlaw yung kanyak. Adda ka di parikot, Waren. Awan, mama. Amok no adda pagparparikotam, anak ko. Sungag pudlo ka kanyak no anyaman dayta. Awan day ti mama. Anya ko mga iti pagparikotak. Sigurado ka? Wen, mama. Masigurado nga awan pagparparikotak. Alala, kumpet kayo kanya, tas si bayan kayo ang mapanitilugan. Mapantayo iya ospital, itamat laing. Divina! Divina, nakaw! Oh, apay ka di, tatang. Agap apura kayo, mat. Apay ka di. Di ka kumamakmakla at aanak ko. Apay ka di, tatang. Ni rinanting asawa na disgrasya at daitan ni Jay Morgue ti ospital. Anya? Natayon ni rinanting asawa manak ko. Sana pud na natahin ti asawag, tatang. Sana natay ti asawa. Itay ka pa'y apo managnawaran, anak ko. Alusiisan ka. Apay ka di. Mama, Madlaw amadanag ka. Apay ka di.
Mala agawitan. Nalpas na kun at chinek up ti doktor ko. Urayin dakbit, mama. Papanam ka di anak ko. At dalabit pa panak, mama. Urayin dakbit dito yung labi ti ospital. Patay tanti bangkay ti asawa, manak ko. Diyos ko. Nakaluban lang nga iti puraw nga ulas ti asawa. Patib kerem ti pakinakam mo, Divina. Di ka ko mapailuyos iti liday amarikriknam. Renan ti asawa. Divina, anak. Anya ka din dayto. Ano pa sumakan ka. Nagsakit ti pupusay mo. Apay ang pinanawan nagmatan. Kasano akitan. Sigun ka tagiti pulis ang nag-imbestigar. Nahit in run ti asam. Dinong parda. Pinanawan ti nakadumpar sa kuana. Diyos ko. Awanan konsensya di nakadumpar ken ni Renantay. Saan naglakit ti hapita? Diyan nadumpar ko alalakit din sangpet ta itay iti ospital. Dedo na rival. Kat indiretso dali ti morgue. Nagunag ti pampanunutam, Warren. Ipanagmanehom ti into na ram. Ang mga numadisgrasya ta, anak ko. Uwan, mama. Itaypay ang nagkatayo ti nakaiturungan ti mata. Agtanta na bitim ka. Kaslata ka sarsaritan. Di daklat ako manikaskaso, mama. Ang kamaturog hindi wina. Haginanakan ni Jesse Ligyaw. Amok ka nabanog ka nagmalmalam, anak ko. Diyak ti agtuglap, tata. Kaya't ko tagtalinaad dito'y abay tilong ti asawa. Maawatan ka. Nagamnas ka nga ginanaka ba? Nagpasit ti papaunig mo at araon. Awan ganas ko amangan, tata. Ang agsakit kun agkapsot ka no di ka mga anak. Adu kami met nga agsisinublat amang bantay iti bangkay ti asawa. Agluwa ka man din anak ko. Nakakaasi ti asawa. Nawit kami pala ng kalaysa. Ado nagiti araw po mi ado. Divina. Masikugan. Kat di nan makita ti panagpasngay ko. Anak ko. Nakakaasing to ti anak ko. Kaputa di nan makita ti ama na. Agyaman ang itidetang impormasyon. Dakkel tinaitulong mo kanya. Bye. Sino di kinasaritam iti cellphone, Warren? Nagbayag kayo ang nagsarsarita. May sa pagayam, mama. Adalang napatag ngayon paramid ko kankwana. Kasta ka di. Ma, rumaragbi. Papanam, saan ka kadi ama pa ni opisinam ita? Ada napatag nga ramidat, mama. Diyak pala makastrag iti opisina pagpapayak. Mas daawak itar aramidam ita, Warren. Saan ka makaid na? Madlaw iti matam anapuyatan ka. Mama, Di kan samatan maturog anak ko. Anya ka di atalaga ti mapasmasamakan ka. naimbag nga oras mo, kapsat. Naimbag nga oras mo, man. Sino ka kadi? Kwa. May sa pagayam. Umayak makipagladingit. Gapoy tinapasama kiti asawa.
Siyak ni Warren. Siyak mat ni Divina. Agam amo kayo kadikin ni Renante nga asawa. Ah. Uwen. Agam amo kami. At tuyak tap numang tedak ititulong kada kayo. Atoy. Awatan ko ma. Agyaman na, Warren. No kasapulang to kayo. Di ka bumdeng nga masidig kanya. Itid ko kan ka ti cellphone number ko. Ha? Nakasaganak at tumulong kan ka. Divina. At alaman ti Rabi asim magpat ka, Warren. Nabarbartag ka pa sa dino tinagkapuam. Di na lang. Italaan nagbartag ka, Warren. Saan mo ba't nga aramitan day taasikon? Makon-konsensya. Mama. Ha? Anya ti pakakonsensya ako na Ibaga kong paisa, mama. Nakapataya ka di tao. Anya katinday tangay magbagaman ako. Agpaisa, mama. Nakatong para kiti lalaki. Pinanawak tinatong para ko. Anya. Diya kaya ti may balod, mama. Iso nga aramidag ti amin. Tapno matulungak lang asawa. Tinatay ang nadumpara ko. Anya. Nagapo kiti lamayan. Kaya nagpamarangak nga mamok ni Renante. Ti tao ang nadumpara ko. Warren. Uwan, mama. Masikog pa'y gayam di asawa na. Iso, naginumak ma. Makonsensya aklaw na eh. Kaya tilangan pa ng tulong ko. Tiyan mo ka pa maspusan. Tapno makabayad na. Hindi nagbasulak. Asino jay lalaki ang nangiyawat kang kaititulong idirabi anak ko. Amo na ka nun ni Renante, tatang. Kasta ka day. Uwan, tatang. Dakil agatad tinyawat na kanya. Langa na tibak nang. Itala nga makitak day jay atao. Uray siya, tatang. Itala ang makita ni Warren. Warin gayang tinagan na. Divina. Ni, si kamat gaya mo, Warren. Ay niya ter aramidam dito kampusan to. Nakita ka ngagmay-may sa dito ay. Iso nga masidega. Warren. Nagawid ng dagitin may nakitabon. Si kalangin tinabati dito kampusan. Diyak pa'y kaya tiagamit ijabalini. Awan mat lang ang tisang patay nga asawa. Divina. Nagsakit ti ipupusay ti asawa ko, Warren. Demonyo dyan nakadungparkan ko na. Oh, Si bibiyag payla dito irabaw ti daga. Maurang ti kararuhan na. Awan konsensya na. Taintarayan na ti inaramid na iti asawa. Divina. Niwarin jay nang itulod kang kadito'y balay anak ko. Wantanan. Nasingpat ni Warren. Palpalaganan na tirik na. Divina. Aging kayo. Nasakit pa ila tinakam ko. Gapo iti ipupusay ti asawa. Maawatan ka, Divina, anak ko. Kasano kaming tungata itipas na ikong anak ko.
Di ka unay agdandanag, anak. Ada pa'y mula nga, ma'am. Di ka baybayan. Napigsa pa'y mula nga tumulong kang ka. Unasam tidanag mo. Ang mga nuad adama pektaran ti sikog mo. Pagkalmaem tiriknam. Nasken nga klunen tayon. Nga awanen day dirinante. Ti masakbayan niyo nga agina ti panunutem ita. Naimbag nga oras mo, Divina. Warren, anya tar aramidam dito balay. Sabong paragan ka. Apay ni kanak iti sabong. Di mo kumaikan di sa bali akay papananti panangted ko kan kay di sabong. Kaya't ko lang ti makisimningag kan ka. Warren, Awatom ko mati sabong. Bareng day ta sabong ti mga iti saem ang marikring na. agyaman na, Warren. Masansan ka arumwari, Warren. Sa dino ti papapanam. Iti balay na Divina, mama. Anya ti pangpanggapam nga aramitan, Warren. Apay, akanayon kamapan iti balay da Divina. Sungbatan nak, anak mo. Anya ti planong nga aramitan. Kaya't ko ti agdaton kini Divina, mama. Anya, agdaton ka kini Divina? Wan, mama. Adda na una garason. Tapno aramidot tayo. Warren, Makonkonsensya kiti naramid ko, mama. Masikog ni Divina. Kat masapol nga ti katakunay na. agpampanunot ka kadi Warren. Agdaton ka iti may sabalo. Saan kumamat anabalo ni Divina? No saan nagapo kanya? Warren, anak ko. Nudyak ko maintarayan idi ti asawa na idinadong parko. Nalabit na si bibiyag panyita. No intaray ko kumaadagos iti ospital. Warren, Dapat na nagbutengak. Intaraya. Kat naglimengak. Gapot at kayat ti mabalod mo nga. Ar-aramidak na ito eh. Tapno matulungak ni Divina. Tung palbiag asid siderenak ti konsensya. No baybay ak nga agrigat ni Divina. Masansan meten nga umay dito balay ni Warren, anak ka. Wan tatang, kinapod na, aw-awisan nakarumwar kami ita. Ha? Agdat-daton ka di kang kaniwarain. Awan pa'y matimbagbaga na tatang. Nalabit ang makigaygayam la ang kanya. Sa balik agparparik na kanya kanak. Agkursunada lakit di kang kaniwarain. Imposible ang mapasamak dayta, tatang. Amo na amay saak abalo, kan masikugat. Una niya. Baro ni Warren, iso nga imposible nga agdaton kanya. Pagayam laeng ti pangibilbilang kenkwana, tatang. Ne, ano nagsardeng alugan di tabato ganak? Nalabit ni Warren daytan. Iso nga agpayson, tatang. Mabiit na ang kasabdan. Warren, di ka kadi mabain ang masikog ti kaduam amangan iti dayto a restaurant? Anya kumangit ipagbaynak, Divina. Apingar aramidam kanyak ti kastoy. Nagsingpat ka kanyak. Sana ko rin nagpalpaligaw pa, Divina. Agayatan ka. Anya, agayat ka kanyak. Juan Divina. Ay-ayatan ka. Nakasaganak nga agbalin ang may kadwa nga ama ti sigog mo. Di na kumarabaken iti kastawanan. Kasla imposible day tangay bagbagam. Sana ka mga nabrabak. Napudnuakan ka, Divina. Makabulan pa'y lang ang manipod na itawag na direkting asawa. Gandandanin ti panagpaslay ko. Sana parekot kanyak, Dayda.
sana dati ti makalapad iti napudno a panagayat ko. Kayat ko ti tumulong. Kanjak kayat nga agrigat ka. Anya, Nakasaganak nga agbalin ang may kaduang asawam. Di mo ko mapanunutin. Aluklukwan ka lang. Di mo ko mapagulbudan ti bagim, Warren. Patyak adi mo ay ayatan ni Divina. Kaya't mula ang amay lisi ka iti nakabasulang. Talaga ajak ay ayaten. Asi ti marikriknak ng kuwana. Namamok ang masursuro ti agayat, mama. Nasimpat ni Divina. Diyak kaya't nagrigat ng gamot iti basol ko iti asawa na. Warren, Kaya't ko nga'y kalaysa ni Divina, mama. anya Tay dati agpaiso. Kaya't ko nga'y kalaysa itan. kat, sinong batan na ka din, tidat-daton mo nga ayat kan ko, anak. Saan pa, mama? Ngampatyak nga danamnamak. Di kanto nga tagbabawi iti dayto nga ramiter, Warren. Saan to ako dos, mama? Dahito yan di pangatyan ko. Hala, adalatakan ka ti desisyon, anak ko. Jakmat maitad ti pagragsakam. Agyamanak tamaawatan dak, mama. Kanya nga ron ti plano mita Divina anak ka. jak pa'y amo, tatang. Ay, tingi-tingin man na yung bagtirik na maa. Sana siya desisyon para kung kaano ni si kaabot laeng anak ko da si katimasiknan. Tatang, No, para kanyak. Kaya't ko ni Warren ta nasingpag. Sana nagbalin alapad ti kasasaad mo. Inaklon na ti amin para kung ka. saan nga taa pa kay baba inak dayto nga aramida, tatang? Oh, anya kumangay ti pa kay babay nam. Kasapulang batyag ragsak. Di mulat na ni kaskasaw ti baga dagiti tao. Nangroon na dagiti marites. Tatang, Agpanunot ka na yung bag-anak. Saan mo pa kay babainan? No anyaman ti desisyon mo. ikan na kumapay iti panawan nga agpanunot, Warren. Jak pa'y masungbatan ti ayat nga idat-daton mo ita. Nakasagana, ay Divina. Kaya't ko pa'y nga ipasngay ti anak ko. Jak kaya't tagdarasutos. Nang runakit nabiit pa'y anatay day di asawa. Mawatak, Divina. Agyamanak numaawatan na. Wad. Ate ko. Anyat mapaspasamak din ka, Divina. Kailangan kasi makiti dyan ko. Agan-agag son. Sige, sige. Kumpad ka kanya. Itaray ka i ospital. Babae timpas ngay mo, Divina. Nagpintas ang maladaga. Agyamanak, iti pa nang itaray mo kanyak dito ospital. Warren. Awan di rumbang nga pagyamanan. Nabayadak matanda kiti kasapulam dito ospital. Anya, Di mon pagparikutan dagiti babayadam dito ospital, Divina. Siya ko di ba? kababainan kan ka, Warren. Saan mo ang responsibilidad? Di mon pananutin dayta. Para kada kayo iti anak mo tira aramida. Warren, Ala, aginanakan. Tapno daras nga agsubli ti bigsan. Napanangarod ni Warren ngayon akaw. Awan ba't din yung ospital? at dabiit na panan na tatang. Agsublimat la adagos dito ospital. Nagsingpitin da di abaraw. Dakil pa iti may tultulong na kang ka. Tatang, Ay, wag. Kumusta ka tirik naman akaw? maya tatang, napigsa akon. Kabaila akong tagawid. Ay, nasaya at naroon nukasta. Kanan, itay man niya hukok. Ay na, karopro pa na dirinante ito'y anak mo. Wen nga ron tatang. Nagpintas niya hukok. Na, Nangigti anak ko di bagbagayo tatang. huwag nga ron anak ko. Simong ba't niya hukok?
Apasan ti pa nagpasngay ko. Ita kalamanan ang nagpakita, Warren. Pakawanan lang, Divina. Apay ngagkid daw kay ti pamakawan. Awan matbasol mo kanya. Sakit di ati rumbang nga agyaman kan. Dakal ti basol ko kan ka. Sigurado at di nak mapakawan. May bagakan ka diyak paiso. Jak maawatan, Warren. Awan matamok ang nakabasulam kanya. Ay, awatam dati ang kwarta, Divina. Oh, Nagado a kwarta data. buwan, Divina. Kukuha dati ang kwarta. Mabalin mo ang pagpuunan iti negosyo para iti masakbayan niya iti anak mo. Anya? Pangasim. Awatam mo ti kwarta. Kasapulan niyo nga aginada iti ang kwarta. Sigurado kang itad mo kanya data a kwarta, Warren. Sigurado ah. Kasapulan niyo dahi tanga gina. Awatin. Agyaman na, Warren. Nagsingpat ka kanya. Ita, nalagaanan ti baro kung nga umadayo kada kayo. Umadayo ka kada kani. Anya ti kayat mo asawan. Nasken abayada kiti linteg ti nagbasulak. Gamit ti kabailan ti panang sidil kanyak ti konsensya. Warren, di ka maawatan. Anyat nagbasulam itilintag. Kinapudno na. Siyak tinakadungpar iti daydirinante nga asawa. Tatatak paiso. Nagbuti nga hindi ang mabalod. Ngamita, nakasagana akon. Babayan dahi ti nga ramidek. May kani ti hostisya ti pan nakatay dahi di rinante nga asawam. Anya? Pakawanan na ko nga, Divina. Agparinto mga kiti sawanan. Dakal ti basol ko kada kayo. Agpagpakaasya. Pakawanan na ko, ma. Pagbababawiyak day tiyan naramit ko iti asawa. Nakasagana akon. Nanyaman ti pangedeng mo ita, Divina. Nakabalo da inday jay awarin anak ko. Wanyat. Lading itak. Nga masapul nga ikaro na tinagbasulan niya. Mawatan ka, timakunak anak ko. Di ka kumaagi mula iti sakit tinakam. Kasi kamot laeng ti marigatan. Nas naban ti panagkid daw na iti pamakawan. Iso ang pinakawan ko. Ngam lading itak. Masapul ang maikan hostisya. Ipan nakatay ti asawa. Biyag di tao. Hello, auntie. Agmano Naimbagtad da kayon. Ay na talaga abalasang yuntoy ka anak ka. Ala. Sumrek kayon manang Ella. Ay na, makabanog matag biyahe. Ala, aginan na kayo pa'y laeng. Taamok ang mabisin kayon. Mangisaganak iti taraon. Sigurado, saan kayo pa'y anangal daw? Nga roon. Niinsan ko akay ngay, auntie. Ayan na ka di. Ay narimwar. Jak amuno na panan naman. Kasjay na nga mingkad. Manipod na graduar. Kanayo na ti irurwar na. Kadwa na dagiti barkada na. Kaya't ko ang makita ni insan ko, auntie. Nabayagan tinaudi apa nagkita mi. Iti lang amin Facebook, ti pakakit kita aken ko na. Barumat siguro ni kailan niya, Wilma.
When nagtayag a lalaki nga may na kasla inuubing pailat ipanunot na no daduma. Gagangay na atag may sakit nga rod nga anak. Kaslamat to'y ka anak kam balasangan nga may na. Mamat. Mala. Husto manang. Timon ituloy ti kayat mo nga ibaga. Tani, nagtadumon ti kusilap ni Jennifer. Pasensya ka no, Wilma. Si kamot lang amin ti mabalin mi nga sitgan dito'y syudad apakipag naidan ti anak ko. Bayat ti pa nag-review na para iti board exam na. Saan nga minakayat ti asawa kapagabangan? Tamumatan, babae ti kaanakam. Anya kalakit din ayamanang. Dudo at ang agkapsan. Asino pa'y kumati ag sinakit no saan adat. Ay, kan pakibampantay mo matan di kaanakam. Nang runa kat adan nobyo na. Kat kalugaran nyo pa eh. Ay na, gagangay na Tabalasang kat nga rod ni Jennifer. Amumatan dagiti ang tutubo ita. Nagsapada amaadaan iti nobyo kan nobya. Ay, hindi kayo nga. Ano ka di matan nobya na? Ay na, adun ati nagbalin a nobya na. Isu nga rod ti pakaungungtan na kanyak manang. Taag susukat dagiti nobya na. Anya? Ay, naimbagkan ka talalaki di anak mo. Da kami nga eh. Babae ni Jennifer nga anak mi. Ay na, babae man wano lalaki. Parehas na mutlaang manang. Ay, sa bagay magkiti Nala, si kangarudan ti pangital ka kiti anak ko. Sana bale, tapaman amalpas ti panagrepaso na. Agawid ton iji balay. Wen, di kagdanag manang. Bantayak ti kaanak ka. Ni Jiro. Hello, Jiro love. Hello, Jennifer, my love. I miss you. I miss you too, my love. Nagkita tayo pong bigat, ha? Kailiw ka na makita. Ha? Kwan. Puno, siya lang ti umay dita balay nga anting. Ibaga man na tinomero ti balay ta, ta siya ti umay dita. Kwan. Saan? Ang mga noagungot ni auntie. Binilin ngamin ni mama amang bantay kanya. Ang mumutan da papakan mamam ti relasyon ta. Saan ka di? Wen, yung amumat ano mabalin. Di dapay kayat amaki asawa Taubi nga kanupay. Saan mo taga-putag kuyo kuno update ta? Kaya taga-saudan, saan ka di? Kaya't ka lang kami na makita. O sige, ijay tunwar ti pagkitaan ta. Tadyak kayat amakita na kani auntie. Okay nga, love. Bye. I love you. Bye. I love you too, love. Bye. Ay, talaga ang nakadungdung mo, tinobyo. Awanan ti makunakpay kan kwa na. Nakadungdung mo. Nakasingsingkat. Kan amok asyaklaan ti patpat na. Kan siyempre, nataer ni Jiro. Maturog kalatan Taurayak pa'y asumangpet di kasinsin mo. Kanayon ka di amarabyan nga agawid ni Kyle, auntie. Wan nga rod. Ay, jakman amo iti dayjay akasinsin mo. Naibarkada nga minan. Ala, ang mga numasuran nga agbisyo di kasinsing ko, auntie. Ay na, sapay kumaata saan kaanakan. Sa bagay, kadagito'y lakas jay. Ta idi agad adal pay laeng. Eskwelaan kan balay laeng ti ayan na. Ang mga no ipapapas na ti agrelax, auntie. Sapay kumaata kasta laeng Jennifer. Tidakas, no naibarkada lang arudan, nasursuro na pa yun ti agbisyo. Dayta ti pagdanaga kanakan. Ay na, bigat man na. Asino tinakaturog iti sofa ti salas? Ni Ilsa.
insan Kyle daytoy. Anyan tila nga na nakaida dito sa nakangato ti may saasaka na. Sa ti may sa nga ima na nakadiso iti datan. Santo nakanganga. In fairness, nataarla ti kasinsing ko nga uray kastoy tila nga na nakaturo. Amukan. Alaak itiladawan kay ipakita ko mapaman ang ay ginayadak. Alaak ti cellphone ko ipisend ko. Mami! Mami! Ayan mo! Aday di ba nyo ni Auntie Kyle? Agdigdigos. Ha? Oh, may daytan na pa nang kitam kanyak, insan. Siyak daytoy. Di na kun mabigbig. Sorry. Di ka nailasin na dagos, insan. Si kamat gayam dita. Katuan. Ala. Ay, mabit lang ha. Agdira mo sakbit. Sa tay tuloy ti agsarita no madamdama. Unay daytan, insan. Maalam pa'y nagkagbain kanyak, mat. Siyempre mat insan. Ita lang agkita tamanan. Kababain mat insan. Pasakon, paudi kayo ta sumrekak pa'y iti opisina. Ang mga numaladawag. Wen mami, da kami tundagin now. Wan, Auntie. Maginiliw kayo anaimbag. Ta italamanen ang nagkita kayo iti personal. Bay sa dekada adi kay nagkit-kita. Saan ka di? Wan nga rin, Auntie. 11 ti taon mi, idi na udi apa nagkita mi. O akasam day tangay. O sige, panawan kayon ditoy. Tainak mag-agrobatan. Insan, balasan ka na talaga ah. Uray matsika, insan Kyle. Naan-anay kan abaro. Kasla ka ano na edi ubing ka niya. Mangit ka nga minidikit. Una, tasutil ka mat idi. Kanayon nakasurduan. Talaga git niya mangit ka insan. Bueno, aging ga itakit mangit ka lata. Ay na, agdal na ka, Kyle. Si kagayam ti saan ang nagbaliw. Nasutil ka latta. Ha? Ay, awan gayam ti nagbaliwam. Uy, saan mo ta? Si kagit dimit. Lambing ko la daya insan. Di ka lang maangawan. Kumusta ka nun dyan, nakta, dyan lugar na kapagis mo? Ela? Mayat mat, Lauro. Inawaga kita'y lain. Binilin mo ko mamanan ah. Wen, tunggal agsarita kami dyan, nakta. Kanayon ko nga ibalut ti pamagbagak kan kwa na. Kasta tirumbang, bakit? Tapno saan na makalipa? Ay, awan nga rod. Numuna kat tagay jay tinobyo ng inyam ambo na karata. Una ron, nasaysaya't kumamit laeng na makapagtrabaho pa'y nga umuna. Sakbay ang makiasawa. Tapno maipakat na tinadal na. Sana ya? Katuan mat. Uray siyak. Kasta kumamot ti kayat ko mapasamak. Iso apatin ni kabagis ko Wilma. Binilin ko abantayan na jay kaanakan na. Nasayat nga ron, bukas ta. Ubing pa dyan nakta na makiasawa. Makauray dahil ta asawa. Apaman ang malpas ti board exam na pagawin din tan dito'y balay. Ta dito'y lugar tayo, ti pagtrabahuan na. Ta ano ti mabalin na pagtrabahuan dito'y. Wen, kasta ti imbagak kan kwa na lakay. Doa pa'y ngamin nga dyan pa'y tinapili na pagripaswan. Kaya't mabalin mo nga agripaso dito'y lugar tayo para iti board exam na. Napilit mo't nga rod. Amo mo na. May sasigurong tinobyo na amakagapo. Tapno, agkit kita na ka na yun. Kasta ka day. Wen siguro ah. Amo, nakaragragsakak na. Ngamin, santang lagin na dayo. Mabalintan ti agkita anytime. Wan nga ron. Uray siya. Jak mailadawan ti kinalagsak ko. Lalayangan ti exam mo ah. Tapno makapasa ka, alam.
Ken, tapno saan da ka pabasulin da mamakin patam. No bilang saan ka makapasa. Amumeten, amangan kid din ko na enda ana disturbo ti konsentrasyon mo, gapo kanya. Dinto mapasamak deta, Jiro. Gapot kasi ka ti inspirasyon ko. Yaw. Ore sika mo ti inspirasyon mo ang trabaho. Kaya't kung ay sa ganahan tinapintas ang masakbayan, tibuklan ta a pamilya. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, mat, Jiro. Adawag mo. Teka, sinsin ko. Hello, Insan! Insan! Pagpadamag ni Mami no ayan mo. Robin, agawit ka kanon. Wan! Umaya ko! Paawit ako, Insan! Ay, sige Rod. Ibagat ka ni Mami. Sige, ganat ka. Bye! Bye, Insan! Jiro, agawit dan. Kasapsapulan na kundi ikit ko. Sige, itulog kan. Love. Inton maminsan, di kan agawid iti kastoy na oras, Jennifer, ha? Wanante, sorry. Saan ka nga ingingutan ka nakan? Ngam delikadon iti kastoy nga oras dito'y lugar mo. Nang runakan ka, tabalasan ka. Amangan no makasalaw ka iti baribar ti panagpampanunot na. Katanya pa iti maaramid na kan ka. Wanante, sorry. Saanan ang maulit? Nag-date ka siguro itinubya na, Mami. Ha? Pudno aya, nagkuyog kayo iti nobyo, Jennifer. Wanante. Napan kami lanangan iti restaurant. May sapay dayta. Ubing ka pa'y iti taon mo at 21. At upay ti mapasamak iti biyag mo. Di ka kumaaga pura makiasawa ka, anak. Awan pa iti panunot ko ti makiasawa, auntie. Nukas na nga roon, liklikam ti kanayon ang makikuyog ijay nobyo. Pasensya kan, no siyak ti mangibagbaga iti kakastoy kan ka, iha. Adda ka iti puder ko, kanakan. Siyak ti akin kargo kan ka. Iso akar bungak nga roon ti mangbagbaga. Wano mang banlaag kan ka, Jennifer. Sapay ko mata maawatan lang. Sika talaga. Sutil ka, Insan, Kyle. Ni, apay man Insan. Anya man ang tibasol ko. Tila ibagbagam nga mingkin ni auntie. Anya nga'y sinirmunan naklakit nga rood. Ay na Insan, saan ka pa'y lasim mangpet? Agser-ser muna na ni Mami. Ha? Ay, saan ka dakamat na tinubyo? Isutin na kamuak, nga at dagaya man nubyo minsan. Anya? So, di na papasulan, okay? Kaya nung gusto matigunan ni Mami Insan, idjam pala ti makinubyo. Makauray na ita. Ubing ka pa iti tawon mo, 21. Amo gayam nga ibagati kasta. Ngam apay nga'y adi mo mabagbagaan tabagim, Insan. Ha? Sikamot. Awan problema iti dayta Insan. Naimbag kanyak ta lalaki Sika ti agir ni, ta babae ka Insan. So, di mo tagidaksen, dagiti pa magbagakan ka. Wen? Naimbag nga oras yun, Nana. Siyak ni Jiro. Tinubyo ni Juniper. Ha? Mabalin ka diya sa rungkarak, Nana. Importante ti ibagak. Ha? Mabalin ka din, Nana. Sige. Nga mabiit ka kumalang. Tanda pa nga minsan nga ilik no madamdam. Sige, Nana. Mabiit lati pa nagsarita mi ka ni Jennifer. Di ko siya matinobyo ti kasinsin ko, Mami. Kanataer ko na, Kyle. Panag ko na numabaybayan di kasinsin mo. Asawa at agos ti tinag na. Ha? Nang runa no kanayon ti panagulog na. Amangan no makalipat na, kat mailawan na. Ha? Numabalin saan pa'y akayat ti kapsat ko ang makiasawa ti kasinsin mo. Iso abinilin na ka na imbag abantayak ka no ni Jennifer. Ngam kasano ang mabantayak ngay anaimbag kat adda mo trabaho. Iso at tulungan nak amang bantay
kan mangbagbaga iti kasinsin ko, Kyle. Sige, mami. Dahil talaga yan. Awan problema. Mangup-opisina kayo. Saan nyo ang mabantayan amin apapapanan kan aramidon ti kasinsin ko? So, sige. Bayan nyo. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko, mami. Baro ang numero dahito ya. Hello? Hello, Kyle. Uncle, wala ro dito eh. Inalaki natin nga ilati numero ti cellphone mo. Ay, Uncle! Da kayo matgayam. Kumusta? Kastoy, Kyle. Kanayo na nakumikom. At pada ka na makumikom kanyante miti pagadala ng pagisursurwan me. Talaga nga ibakbakit kanilakla kayon ti panangisuro yo Uncle. Anya nga ron, kahit isumot ti profesyon me kanakan. Kumusta? Di kasinsin mo ngay. Kumusta mo tandita? Okay mat Uncle. Kyle, pakibantay mo ti kasinsin mo, Dadasa na nasayat nga aramidin na dita. Anawag? Sikan ti bilinet. Lalaki ka, kanakan. Wan Uncle. Di kay madanagan. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko. Magyaman na, kanakan. Magtalagakan ka. Titigat na utang ko na yung maganakam ka, ti panang salwad mo, iti insan mo. Hala ni Uncle. Di ko man panunutan day ta. Agpada kami ngagmaymay sa nga anak. Isungawan ti sa baling agsinakit. No sana da kami adwa Uncle. Okay nga ron. Agyaman anak. Sige, bye! Bye Uncle. Ay, talaga na patagnin San Jennifer kada Uncle kanante. Basta panang yali ka kadakan ko na. Manipod ita. Siya kung tagbalin a bodyguard mo insan. Ha? Anyat kaya't masawan, Kyle. Amin na pa na. Masapul ka doon na. Anya? Iti anyaga po. Tap no mabantayan ka ha. Tabi nilinak ni Papa mamang bantay kan ka. Anya? Ay, anyan da mamakan, Papa. Nalabas mo iti maingat da kanya. Kaslaawan ti pa nagtalag da kanya. Iti kasgingar aramiden da. Di mo guranda anti ka Uncle. Kas jay ti kinapatag mo kadakwada insan. Kaya't takayali ka. Manipod ubingak akas jayda. Ha? Aging ga kadi ita abalasa nga kon. Adan nakam ko. Ngamkas la ubing lata abas si titrato da kanya. Ulitag insan ha. Di mo tagidak center aramiden da. Tapara ti pagsayaatan ti pampanunutan da. Kaya, Gagana ti may sa babae ha. Kan agmay-may sa nga anak. Talaga ti pagsayaatan ti pampanunutan dagiti dadakkel mo. So di mo gurgurahan ida insan. Wen. Sika nga ay, Kyle. Kano ti pa nag-review? Awan ka di pa'y plano na agting iti board exam. Kuha mami. Next year to. Ijam beten ti kanayon nga iruwar mo, iho. Ag-exam ka beten, tapno makatrabaho kan. Di mo sayangan ti tawan. Amangan no makalipat ka, kat di mo mapupuutan. Lumakay kagayaman. Amangan no marigatan kanton asumrak iti trabaho. No adtan edan mo, Kyle. Bayan niyo mami. Kasi kaswag ti pa nag-take ko iti board exam. Ijam pa'y laday ta girlfriend dita. Ha? Ubing kapay, makauray dagita abambanag. Win ka di. Awanan dagi jay. Break kami ni Tinobyak. Nasaysaya at nukasta. Napimpintas matlaang no agpapaskapay nga agbaro. Sakan to mga asawa. Tapno ma-enjoy mo ti kinasingkal mo. Mami. Sana bale. Adan pagbisbisiyak ita. Iso ti panang bantay ko iti kasinsin ko. I miss you, love. I miss you too, love. Undayam. Kadwak ti kasinsin ko, Jiro. Ni Kyle. Nasayat mo ta simurot kan ka lang. Sige. Order tayo, hindi ka lang tayo. Nagurura yung ti waiter dito, lamisan tayo. Ag-order ka na. Oo, insan. Kyle, bayaw. Bayaw tubi, kunak ko ma. Siyak ti taya. Ha?
O insan, agorder kan iti kayat mo akanan. Sigurado ka, bro? Sikat bayad iti kanin tayo? Wan, bro. Okay nga ron, Waiter, daytoy ka niya, May isang order dito, daytoy. May isang order. Kan daytoy pa, Ikanakmat iti may isang order. Daytoy. Ken daytoy ka ngayon drinks, Iso tinaimas kay. Uy, insan, di mo unay Ken daytoy pa'y gayam, Duang order, wen? Insan, Di ka di madanagan. Saan mat ada tati agbayad? Iso nga ayos lang, insan. Susuyo namin. Iso kayat ka nga isyapingan, lab. ala, nakababainan ken ka, love. Sa amin ang masapol. Yes, hindi ka nagkadkad. Pakaragsakak timang sagot kan ka. Katay kayat ko. Si ka mismo ti agpili iti arwatan na gatangan. Si kaya talaga. Saan tayo palipay nga gawin, insan? Madamdama pa'y insan. Ngam si ka no kayat mo ti agawin. Ure umunakan. Anya? Ay, saan, Urayan ka. Agatang tayo pa bihit, bro. Igatang ni Johnny for iti kawas na. Ha? Agpili ka mat, no? Ada kayat mo agatangan, bro. Tsak ti agbayan. Ala, sana love. Mapasubo ka niya gastos. Sigurado ka, bro? Uray siya kat isyapingan? Wen, iso magpili ka iti kayat mo agatangan. Payadak, bro. Okay, sigurado ka, Awan bin na baw yan, bro. Talagang adda kayat ko agatangan dito'y mall. Payakas tati lang nga minsan. Nakamisuot ka. Kas ano, naibusan iti kwarta ginobyo, gapukan ka insan. Ha? Siyak ti mababain kan kwa na. Inyo for na nga rod. Jacket awatanan. Wan ka mat-awan. Di mo pa'y amo ti agsaan. Pasig awan ti sumbat mo kan kwa na. Insan, narigat ti mang paay iti grasya. Anya ka kadi? Pamagusto lang tinaramid ko. Sapay ti nakangingin na sapatos ti napiling insan. Balor mat ti 5,000 ti sapatos mon. Doon ang sakit tinaka mo iti naramid ko. Atoy, alaan mo ti sapatos tayo sublimin kayo nubyong. Ha? Sige ingkay subli. Tsak pagtatak ko nanday ta. Uy, insan! Mabit lang! Ala, napagurak samot kanti kasinsin ko. Insan, kasarita na kumamot tan di nakpay talyawanan. Hoy, insan! Kitaan nakman Ingka maturugan. Rabiin. Anda pa ripasan mo bigat. Kagura nakadipay laang. Ingka maturugan. Ay, katag may mesa. Manjak, agpis na pa'y Jakmat lang makaturog, aging gaadi ka agisang. Umisang ka pa'y Uy, agtal na ka man. Lugyan nakmanan. Uy, agtal na ka. Uy, agtal na ka. Kasta, umisam ka. Natatar ka matlaan no nakaisam ka kanayon. Ha? Uy, pasaplugan nakmanan. Agtal na ka man. Ingka kat maturugan. Madamdama, agsarsarita tapay insan. Kaya, anya panagkunam kini Jiro. Magustom ka di matla para kanya? Adaman sa bali ang nadlaw ko kan kuha na, insan. Ha? Nalikutag dagiti matana. Talyaw at talyaw. Ako nang lang nag-isap sa kuha. Anya kumaita? Basta, sa bali tinadlaw ko kan kuha na. Sa bali tagparparik na kanya kinsan. Anya kayat mo asawan? Diyak pala kayo tiagsaw. Tawan pa'y pamanatnat ko. Narigat tiagsaw iti sana sigurado insan. Basta tima ko na. Di ka makikuyog iti nobyam. No awanak ka kadwam. Nalawag? Okay. Ay, kanakan. Sino jay kinasaritam lakay? Ni kadikail? Wan. Kapanti akon. Amaya na yun ti anak ta. Kadata. Ila. Gaben. Amok. Amabantayan iti husto. Anyat kayat mo asawan? Biniling ko dyan ka anakan ta. Ay, isupay lati makamoy dyan anak ta. Isupay lati mang bantay dyan anak ta. Ay, bagnik kayong nalalaki. May sakit na dyan kasinsin na. Nukas pangarigan na da pagpaggadan na.
Ay, wala niya. Tane, makumikom mo kabsat ko amang opisina. Uray kasano ti panang bilin ko ija anak ta. Di namot la mabantayan nga inaldaw. Iso nga ron, ani Kyle, tinalagip ko. Tayo so ti bakante ita. Intun ko may paila ka no atawan, ti panag-take na iti board exam. Amo manang, adamot pagsayaatan ti kaadda ti anak mo dito'y balay. Saan una yan arumrumwar ni Kyle akas idi? Saanan asumursurot kadagiti barkada na? Ay kat nasaya at ano kasta. Pusto tagbinlantay dangag kasinsin. Wan manang, iso nga awan ti pagdanagan nyo kin ni Jennifer. Tabantay sarado iti kasinsin na ita. Surot-surot ti anak ko iti anak mo, manang. Makaisa makmat kadagiti ag kasinsin. Maragsakan nak para kadakwada. Nakasladag kabsat. Wan nga rod, isulat ta ti style da idi ubing da, manang. Nukwa, agpinasugnod da. Gapumit la iti kinasutil da ado. Ngamno da ado pa ba, nakaragragsak da. Nala, si kapay lang arod ti makamu kadagiti anak tayo. Ading ko atan Adama pa'y matlat klase. Wan, manang. Hello, Jiro. Hello, love. Kumusta ka? I miss you. I miss you too, love. Nagkita ko na. Mabaling tanasin ka lang di magising na kanya. Sige. Okay. I-text ko yung madamdama. O sa dinong tipagkitaan ta. Bye, love. Bye, love. Insan, rumarak biit. Oh, papa na minsan? Kwan. Sabtag tigayim ko ijay plaza. Uray na. Agpaplasak na. Ha? Adalay nakgatangan. Uray na ko. Kwan, dardarasa ko ni. Uray umuna akong insan. Uray ka sa bali mo ti papanam. Saan ka di? Basta urayan na. Tagkuyog ta. Saan ko man natangkan ti ulom? Urayan nak no kunak. Urayan nak. Mabalin ka di. Di nakpagbalinan akas la ubing abasit. Amasapol ako'y kuyugam iti sa di naman apapanak. Addan nakam ko kay. Basta urayan nak, Juniper. Ipulong ka kadangan ti kananggal no tarayan nak. Nagtulo ko day ang insan. Pagbalinan nakmiting awan manaknakam na. Masuro na manan. Pasensya ka bro ha. Nung ipos-ipos aklatan iti kasinsin ko. Nabili nak laeng. Binilin nak ti ulitag ko amang bantay ti kasinsin ko. Insan, kanya ka kadi. Kasapulan pa lang ang ibagam dayta. Excuse me ha. Sumbatak biti awat ko. Jacket nga ibagatin mo bim asurot-surot akin ka. Iso ana say-saya at numaamuan na ti peso. Pudnumot ngamin binilin nak ni papang. Bantayan ka. Tapno saan ka mailawan. Nang runa, kat sana mapagtalkan ti panag-group-group ti nobyong. Nalabas ka mat nagsasaokay. Nasingpad mat ni Jiro Di ka unay agtal-talak insan. Maadal mo to ti pudno nga ugali na. Inton ikasarnakan. Inton nakasawa ko agtin na kayo. Ha? Nalakamot kaging sisingpot ka. Tapno maalam na ti kayat mo iti may sa babae. Aramid mo ngamin. Iso akas na ti bagbagam. Di mo man ipada ti ugalim itinobyok insan. Apay, kasken ka nga agsusukat dagi tinobya na. Wanan. Aklo na. Hanggang ididay ta. Awan nobyak itan. Kat iso nga ibagbagak ti kastugan ka. Nagmuamuyat at tanan. Narigat ti mailawan insan. Yak amukan ka. Basta siya, dakkel ti panagtalag ko kini Jiro, Kyle. Awan apulos ti panagduadwak ken kuana. Aguri ka man. Ayan man ngay. Una na ang mabiit la makisarita ti cellphone. Yung awan matan. Importante nga ta ati awag na insan. Alagi din. Ituloy tati mga. Tanong may gusto ka nila. Ang order tamanan. Aday ta ka manan, Kyle. Mabalin ka di ka agbalin aman ang gundangan. Saan, insan? Di mo ko maikan iti dakas akay papanantir aramidak. Tababay ni ti kastoy nga aramidak. Masubok ti kinaanos. Kan kinaman nagpasinsya ti nobyang. No talaga napudnukan ka. Bueno saan? Ay, mangilaw
lawlaw anday dyan nobyo minsan. Wala nang agsugli adagos. Nga mamanan. Pinaguro-uray na ta iti awan iti plaza. Uray ko man ay mawag unang nag-text. Tapno amuta mati nararamid ta. Ala, mapana kon iti silad ko insan. Ay, pagpampanunutom dahi ta insan ha. Pulbo, ginubyom. Anyat na pasama kini Jiro. Apay ajak makontak ti cellphone ko. Apay akas kini naramit na. Hindi atay mawagan ko ana. Saanin ang nagsubli itiayan mikin ni Kyle. Isun ti umawag. Hello, Jiro. Hello, love. Sorry ha. Napnapanam. Sorry. Nag-emergency kita eh. Sa idikwan na. Nabatiri yung tiyak mo din. Ako kami. Itanay ko tikapsat ko yung ospital. Nagpas nga yan. Anya. Pasensya ka na. Sorry. Promise. Bumawi ako. Kat, kumusta ti kapsat mo? Okay ba tayo na? Nakaanakan. Pasensya ha. Single mom nga minti burida kakapsat ko. Kahit siya lang ko makatulong ko. Tatay tiya dayo dagiti kakapsat kita nagkalmi. Ala, bayamang dayjay. Maawatan ka lang. Tanapatagmat gayam tinapanang. Agyaman na ka. Aklo na ka nakabalik. Tadya ako nagsubli. Nagpakada iti ayan nyo iti kasinsin mo. Kung ngamin, natarantahap ngamin. Gapo iti panagdanag ko. Wen, maawatan ka, Jiro. Di ka madanagan. Di na ka di kagura. Saan? Apay kumaguraan ka. Kat diag ti kabsat kan ka anakam ti kinulungan. Agyaman na ka. Sige nga rin. Tadapay rami na, love. Ingat ka, Wen. Bye-bye. Love you. Love you too, Jiro. Ay, agyaman na. Unak lanuan yan tinapasamak itinobyo. Nasakit ti bukot ko ah. Ay na, makabandog mo ti trabaho tanya. Bakit? At damot abumayag ti panaglabas ti aldaw. No adapad padaanan. Anyat ka't mo asawan. Ururayak nga minti pa nag-retire taan kas man nursuro. Tapno makainan nata matan. Kamkas la nagbayag mat nga urayan day tatawan. Di mo nga min sigsigan ah. Tadadala bumayag nururayan. Sana bali. Lagi natawan ti urayan. Agritirutan. At ang tumot siguro panggadanan dyan ta. Ay, sapay kumaa. Tama ka pa sa iti board exam na. Kat makatrabaho pa nga umuna, sakbay ama kay asawa. Sana bale, tabantay sarado di kasinsin na. Wanit kit di ah. Agmay-may sa nga anak ta ni Jennifer. Iso ano mabalin? Agbalin to kumamat na napintas ti masakbayan na. Andiyak maliklikan ta agdanag. Nang runa kat nagin na si Dagdan itinobyo na. Ang mga numakiasawa mo ti ununaan na nga asikasuan ni Chay. Yun nga Rod, hindi adda dyan tadi ti lugar tayo. Kanayon ti sasarong katinubyo na. Anyan tulangan nita. Tamay-may sa na lugar ti ayanda. Sigurado ka na yun, di pa nagkuyog da. Dayta nga ron kat. Ubing pa'y siya anak ta makiasawa. Nasaysaya at matlaang numakatrabaho pa'y nga umuna. Sakbay ang makiasawa. Makadlawakan ka, anak. Loveless kan sa ita. Ha? Tila madmadlaw yung at mami. Awan kayon itinaudi anobya. Awanin mami. Break kami. Naimbag man, anak ko. Agreview kakit di matan. Tag-examen kan para board. Uwin mami. Ay, umapalak iti kasinsin ko. Sayang ti inadal ko. Kung saan ko ang maipakat. Nasaya at tamo mapanunutan da ita, iho. Dagiti pagsayaatan kan napintas ang masakbayan yung agkasinsin ti pampanunutan niya dadakkan mo. Iso asapay ko ma, tadiyo takitaksan dagiti pambagbagami kada kayo nga anak ni iho. Hello, love. Hello, love. Pasensya ka na. Hindi ka pala makapagkita. Medyo busy ako kita.
Sa naigiddan pa ti panangasikaso iti ka anak ka. Don't worry, love. Maawatan ka. Ibagam no ka sa pulam titulong ko na nakasaganak amang ipaan. Kabailang lakit di. Agyaman at langin, Jennifer. Hanggang sana. Kabalak na ito eh. Okay. Good night. Love you. Bye. Bye, love. Uy, grabe mo dahil tayo insan. Rinabi mo tayo. Agtil-talibabad ka. Anya ka kadinsan. Sumagmamanula ang minutos ti pan nakisaritak iti cellphone. Tilibabad ko namon. Hindi pa nagripasok niya si Kaswan. Liklikan pala dati. Boyfriend. Makauray dahil ta. Istorbo iti panagbihan. Makadadali ti ambisyon. Depende mo daytan ang insan. Tano siyakla may saan nga istorbo ni Jiro kadagiti anapaap ko. No di kat iso ti inspirasyon ko. Yung kagad maturugan insan. Sa anak nga interesado kadagita nga ibagbagan. Basta may salati maibagak Di arapap mo ti unaam at unuyan. Saan aday ta boyfriend. Ta makauray ti maipapan iti dayta. Nalawag, insan. Insan, panagkunam ka di ket agnanayo ng dayta ariknam ka ni Jiro? Katuan mat, ni Jiro lang ti umuna ken mauding anak ko. Ay sus, di kag sigurado insan. Ta saan mo nga igem tigasat mo? Tilang Diyos ti makaibaga. No asino ti talaga nga itad na para ken ka. Nga ro Jiro dayta insan. Di kag sigurado kunak manan. Nangruna ka di ka pala nagkasar. At tupay agasawa nga agsina. Da kayon tulakit din nga agayan ayat laang. Agoray ka man insan. Kaslay daw dawat mo ti panagsina mi kini Jiro Saan? Don't get me wrong insan Ibagbagak lang tipod no ariknak. Sikam. Ulitak insan Saan mo ang maibagat tigasat mo iti masungad nga aldaw. Tati Diyos lang ti makaam mo iti dayta. Iso ano anya ti addakin ka ita? Saan mo ang maibaga ako kwam iti agnanayon dayta? Siyak man ti mangawag kini Jiro. Tadyak mo din mauray ti awag na. Makapaikaw ang amin. Naawan-awag na iti may sanga aldaw. Taminalam nga awagan na. Naka-off man ti cellphone na. Wano? Awan nga ta ti signal iti cellphone na. Wano? Lobat na ta. Hello? Hello, love. May Jiro dayta. Oh, Jiro. Akin si number dito inaramat mo, love. Ako cellphone ti gayan ko dito Di kan ag-text iti cellphone ko, tawanan. Nadadaan Anya? Into numay pala siguro abulan. Amaad ka anak man ang iti cellphone. Agurnungan pa iti paggatang ko. Medyo gipitak namin ita. Kada nangaramatak iti kwarta. Kasta ka di. Adamat na kita nalakalang cellphone, love. Ay, yanos ko pala ti saan nga cellphone. Tapno, magatan ko ti kap-kap na kang cellphone. Sa anak namin na kontento. Kap-kap na kang ti cellphone. Okay. Iso di ka pala mawagan, Aganos na pala. Kaya mapukaw pa iti komunikasyon pa iti makabulan. What? Jiro. Oh, come on, love. Di ka agsanin, Kasta diya kabalan. May sangal daw tupay asaan ta pa nagsarita. Kat may kawak iti kasta unay. Daytan to kat makapulan ng Jiro. Pasensya ka na. Busy to mo. Naibag ko lang na makapagsimana. Tamay may santong abalay ko pag-inanda. Di tantong agsina ang pulos lang. Jiro. Bayan, talong mo na. Sumarong ka. Tulita pala ini. Namnamaag daytan, love. Well, basta isaksak mo iti panunod mo. At may maysa ka dito puso. Diyak tumarami iti mangisukat kan ka. Kasi kalag ti babae nga inayat ko itinakot mo. Jennifer. Kasta akmat kan ka, Jiro. Ayayatan ka. Alang rat, maturugan. Tayo sublik man na tayo sa tigay ko. Lalay ka tayo matan na pa naging sama. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Love you too, Jiro.
Mangan ka na. Buy-buyamet latan ti taraon, insan. Uy! Shh! Ito. Kaslawan mangmangig na. Payman. Isubok man to'y may sa alongganisa. Nga. Oh. Anya ka mo dun, insan. Rogyan lang ka di manan. Mangan ka kunak lang aro din. Uro-urayam sa pay mat asubuan ka. Oh, nga ka nga aro din, tasubuan ka. Ala, nga. Pagpalinan nakman akas labas tit nga ubingan kahit sardangan nakman. Awan lati komunikasyon nyo, Ginobio. Kastanti style mo. Kas kala na apya. Kita man talaga. Urnusan mat katabagi. Nagsagay-say ka man mat. Kusok-kusok tabok mo. Saan ka matasigot akas tayo san? Masa dutak nga loob. Laki din. Nga kan tasubuan ka man langin. Ala, nga. Diyak mabisin. Si kanti mangan insan. Mangan ka no kunak. Nga. May isa. Kasta. Sige. Ngal-ngalan ti subukon ka. Tayo jay kat alalaki. Ti mang dadadali ti sa lunat mo. Sige. Nga pay. Mangan ka iti ado. Magdalugan ang nagsardang itibatong. Amangan na ni Jiro. Ay, sabali magkaya. Makabulan ng tinapalabas. Lamdi na kapay na imay sinarong ka. Jennifer, kasla tapas pasong Adam. Adda ka di ur-urayo masa na ilim. Ha? Awan, auntie. Kasla na litay ka. Adda ka di problema, iha. Ha? Ni, awan, auntie. Sigurado ka, iha. Awan, auntie. O sige, panawan kan. Sumrakak matan ija opisina. Mabati kayon kin ni Kyle dito'y balay, ha? Sige na ang auntie. Kumusta nga ta ni Jiro? Ay, uray anya taramida. Ni Jiro lat ta tilinaon ti panunod. Sabay ko mata umawagan, iti kabiitan ko pala. Ay, bakit? Kita ang pagiwarnak. Oh. Nan, Ang tanagan dyan, nakadagiti nakapasay ti board exam. ala, walang paiso. Ay, nagyaman kami, Diyos ko. Ang tawag mo. Ika kitaan. Ang mga ano tayo anak mo na dyan. Uwan, mabit lang. Nakapasa ti anak yo, manang. Uwan, namuan mi daytan, Wilma. Umay kayo dito'y tagrambak tayo. O sige, kitaan minto, nadawayami nga gasawa to, may kami. Wan manang, awan ni Jennifer ita dito'y balay. Remwarda nga kasinsin. Ay, wana, kumusta magtinobyo na kabagis? Magmapan ka di pa'y ladita? Naminsan lang ay may dito'y balay, manang. Nabayagan day di ayaw may na. Di nan inulit. Kastaya. Nalabit, itirwar ti pagkitkitaan da. Ngam di ka madanagan. Taada ni Kyle amang kuy-kuyog kan ko na. Ay, nasayaat nga rin no kasta kabagis. O sige, mawayaan kami di asawa, kumay kami dita. Sige, bye! Bye, Manang Ella. Apay na kaul ulit magkainsan. Ay, panunutan man nga tan Ginobio man yan. Lipatan mo tayo jay. Talinipat na kan. Saan kit din? Di na kan sinublian. Manun abulan tinapalabas. Ay ngam sana nagpakpakita kan ka. Amangan no adamanin parikot nga inasikaso na. Iso adinan masangot ti mangawag kanya. Una saan, amangan no di pa'y nakagatang iti cellphone na. Aha, imposible. Kyle, Di mo man irasunan Ginobio. Ilusyon mo lang daytan. Kyle, Lipatam kit din. Ubing ka pa'y. Ipamaysam kit iti agsapol iti panggadan. Tapno addan ton sa bali apang ipauingam iti atensyon mo, insan. Ay, nga ti plano mita, iha. Awan ka di pa'y plano ko agawe, di dyan lugar tayo.
Kaya't ko adito yung lugar daan ti pagsapulak iti panggada, papa. Ano? Dito iti ayan tiriknak ngagtrabaho, papa. Gapo, dito iti ayan tinubyan. Kasta? Ha? Oray di mo ibaga. Amok, aday tatirason, anak ka. Nabayagan nga awan komunikasyon mi kini Jiro, papa. Anya? Kapay, nag-break kayo? Saan, papa? Nadadaal ka nung aming ti cellphone na. Kat manipod idin, di na kun inawagan Apolos. Basta dilipatin lang. Ha? Di kan bang namnama pay kan kwa na. Masigurado arason na lang ang dayjay. Ngampit di, linipat na kan. Tinalipunan na kan niya. Iso lipat mo. Papa, Nagrabaw arason day ta. Nadadala cellphone. Ada trabaho na, saan ang makagatang iti baro a cellphone? Alaman. Iso arason na lang ang day ta. Di kan bang namnama pay iti dayjay tao. Lipat mo. Akas iti panang lipat na kan ka. I love you, Jennifer. I love you too, Jiro. Agasawatan. Kung may sana pagtangan ti pagnaidan ta. Tapno ka na yun ka makikita. Madanon to day ka, Jiro. Basta aguray ka kumanaan. Urayan na. Wen, uray niya pa iti mapaspasama. Si uuray at pulatagan ka. Jiro, Jak maumang mahibang bagay ti kastoy ka. Ag may sa ka iti puso. Si kalaan ti babae nga inayat ko iti napudno. Urayag ti umno a panawan. Tay kasalkan to, Jennifer. kastoy latan ti aramid ko. Tunggal agid daak dito'y kamak no iti kastoy arabi. Tilatan na palapas mi kinijiro ti mapampanunod ko. Nakadulin iti panunod ko dagiti inbalbalikas ni Jiro kanya. Asyak ka no lang ti babae nga inayat na iti napunan. Di nakto ka no isukat iti oray asino. Ngamapay nga aging gaita. Kadyak matan mauray amang sarungkar. Wan na mangawag ko Apay. Anya ti makagawa. Pudno nga na alinipat. Yan pinagtalikodan na ko. Kablawan tayo saan? Adang trabaho. Nagbiit ka na employa. Ayaman ang insan. Sumarunukan tumatan. Wala nga makapasak iti board exam. Makapasa ka. Ipamay sa na. Ganbulugan iti kararan. Insan. Ad-adapi mintas kay deda trabaho ma. Nagsublin sa kita inspirasyon mo. Nagtal na ka man. Awan. Uy, limlimod mo sa mo lang. Nagkita kay manan na niya. Ala, saan insan? Sabagay. Di nakmutan bilbilinin ni Uncle. Isa sardangan kamot nga rodo na pakibibiyanan. Insan. Adakan ka no makiasawa kan. Total, adamot ang trabaho. Angam, pilim ko man na imbag mo ti pakiasawa mo. Ay, narigat ti may lawan insan. Di kagdardaraso daw sa mga dang. Nalipatan na ko ni Jiro, Kyle. Ha? Nasakit. Ngampilitat na klanan. Saan amay may sa ti lalaki insan? Nagado di na. Apay ngamin apanunutan, jay saan mo't amang pampanunot kan ka? Unfair mo ti kasta Saan aya, insan? Wan nga rod, Kyle. Iso ahus tumatkit diti kinunam. Saan la amay may sa ti lalaki? Nagado tiladawan mo kini Kyle dito sa cellphone ko. Dandan niladawan mi aming adwaketa dito eh. At nalubigit din tiladawan ni Kyle ng mismo anong tiyo. Yung apay akas tumatan ti marigret na. Diyos ko. No pa kabasulak man ti kastoy.
pakawan. Sa balin santi kaya't asawan dito ang mariklik na agayatak sa matan, hindi kasinsin ko. Damo pa'y lang panagnaid ko dito eh. At dan sa bani ang nariknak. Ngam linablabanak lang. At dakat nga rin ni Jiro akain ayat ko. Ngam itatasaanan nga parparik na ni Jiro. Basta, ikay matan tiriyan-tiriknak. Ngam, saan arumbang da ito'y amarikrik-nak? Iso alam anak tiriknak. Ni Jiro tinobyo. Iso nga rin tirumbang nga ayatan. Kaya pangibupog at iti-atensyon ko. Ngam kasanwa arami taktikas na. Kaglinipat nakmatan. Di matan ang parparik na kanya. Di kaalam ayat ko. Kaskan ka insan. Nakapasak mo iti board exam. Kaya nakasapula ka dagos iti trabaho. Iso nga ita. Mabalin mo't siguron. Ha? Mabalinan ti? Mabalin ko natin mga asawa insan. Ha? Adamot din panggadat. Adanton pangalat iti ipakan ko iti asawa. Kaya kadagiti agbalin nga anak ko. Saan ka di? Kwa. Sika. Makabuka kayo. Ha? Anya nga rood no talaga kayat munti mga sawa. Apoy ko malapdan pa. Namati mat. Ha? Tistingan ka lang. Namati ka mat adagos. Kan may sa? Asino ko mati asawag? Kat awan pa imot nobya. Oh, di bang pili kan kadagiti left and right a girlfriends mo? Awan ti mapilik. Bye-bye ang pala dati asa-asawa dita. Nagubinga na pala nga niya. Kahit ko pitagpapas nga baro insan. Injuyak pa'y mati sweldo ha. Naman ka ito asawa. Ay sus, jakton may gaman ti sweldo. Tatin to asawa kung ti mangigam. Uy, anyat mapaspasamak kan kan. Maikulkulang ka manan. Sapay mo kasta maikulkulang ka. Katsyak tinakaiturungan dagiti matan. Sus, apiti ko nam jakam mo. Puray saktikit kita. Ngam sa bali ti linawon ti panunot mo. Jay manngatan man nakalilaw ang nubyo. Panawan ka man langan insan. Tagrubuat ako. Sige. No amom la kumati marikrek na kayo. Anya ka din da ito yung mapaspasama kanya. Api nga gayatak matang iti kasinsin ko. Ngam, saan? Ikarigatang alabanan tiriknak. Saan arumbang da ito yung marikriknak? Gaputag kasinsin kami kinikay. O insan, intik outan kay ti bibingka. Amok a paboritong da ito eh. Ha? Awato mo. Tayong kagmerienda. Amok a mabisin kan. Itad mo tulangan kini anti day takay. Ay na, amumutag ni mami. Kanayon na marabyan nga agawid. Ta kanayon kat nga ron ti panag-overtime na iti trabaho na. Sa inton sumangpet, maturugan na dagos. Ta itiruaran ti pangpanganan na. Ingkakat manganan. Nalpasa ko. Alat. Talaga aparakan ka dito insan. Sige nga rod. Inakpayak po last one. Kasano adi matin nagtirik na kanuan. Lukas to'y mat anak kasaysayang at kanya. Nakadungtong. Very caring launay ni Kyle kanya. Lauro, awan klase inton bigat. Apay numapantamad pa siya rin dyan anak ka. Tadi natamot malagi pa na sa rungkaran. Sige. Magsublita mo't lang iti kabigatan na. Tani, ano dagiti paperworks ko dito balay. At masapo lang may ring Pasko amin dagi jay. Sakbay nga glepas na ito'y abulan.
Ay, adumot gayam daramidem. Uray siyak lang tangaro din ti mapanijay. Yes, alam mo ka. Kasta ko ba talaga tikit tawag ka? Ang mabayinak amang ibaga. Aga manak, namawatan na, ha? Wan, sige nga ron tayo sa gana kung dagiti balunak ngagbiyahe. Naimbag man ta nakapasyar ka manang. Ni manong laurongay, saan mo matakadwa? Ay na, nagbatin. Tane, adupay nga min daramidan na. Oh, ayan dagiti ubing. Nagpuyog da na panakimisa, manang. Nasapa da arimwar. Iso apat siya, madamdaman ang adan dagijay. Kunak asumublatak tumat amakimisa. Iso ano kayat mo, duatan arimwar, manang. Agkuyog tamat amapan makimisa. Ay, katwan na. Ay na, maklaat dyan anak ko no makita na. Jak ngamin impaka mo tiyo umay kukat. Ay na, maragsakan lakit di na ijay. Ay, di mo't ngamin makalagipan nga agawid. Makumi kung sa una yan iti trabaho na. Wen, agpadadan nga agkasinsin ama kumikom iti trabaho. Ngumno kastoy a day off da. Agkuyog damot arumwar. Agpasyar da. Alaga na singad latta dagiti agkasinsinan niya. Manipod ubing da nga gaita tagtrab-trabaho dan. Nakarkaro pa'y kati kinaklaus da itan amanang. Nakaro ti kinagantil da. Kas dala ubing no agin nangaw da. Nayunang pa'y tinapilim agatangan insan. Gusto day to yan, Kyle. Di kagdanang tabayadak amin apilyam. Sakti makamu insan. Anya, sana mabalin, Kyle. Agpadatang agsusweldoan niya. Si kakit ti kumatirumbang nga ilibre kita. At saan akanayon asikat imang ilibre kanya. Sana mabalin. Diyak kaya't naggastos ka para kanya. Siyak naggastos para kan ka, Jennifer. Sige, mangpili ka pa iti kayat mo. Ay, panawan ka bit Tapno di ka agbain ngagpili, wan? Sige. Nakarumdum mo talaga. Banag apakay ay waklaunay kan ko na. Kadnakan-kadlaw. Adang trik na ni Kyle kanya. Agpada kami lakit di iti marikrik na iti tunggal may sa. Agawid akmat lama sapa inton bigat, iha. Amumatan at dapay trabaho. Wan mama, pasensya kayon. Jak matin masangot ti agawid. Gapo iti kinabisik iti trabaho. Hindi ka madanagan. Mawatan da ka. O God, kumusta kayo mata ni Dinobyong, ni Jiro? Nabayagan nga awan komunikasyon mi, mama. Anya? Nagsina kayon? Awan ti formal break at ni mama. Takil na at matlatan adi nagparparik na ni Jiro kanya. Anya? Diyak ka mo no anya ti rason. No apay adi na kun malagip asarong karan. Wano awagan na kung Nala, panunutom langan. Anak kasapulan iti kasukat mo, anak ko. Napintas kan ubing kapay. Profesional ka. Adun to pa'y gusto kan ka dita. Saan la ni Jiro ti lalaki? Adu pa'y timas na sa isaya at dita. Ngam iti dayja lalaki. Iso at makunak, lipat mo ni Jiro. Insan, adaman ni bagakan ka? ha? Anya ba ita, Kyle? Adang namin kahit papagdatunan. Ano? Mauna mo tagbayin. Insan. Nakapimpintas sa babae. Nagamotiro ka na. Natundiris ti agong na. Napudaw kaya nasingpet. Siyempre, padak matla professional. Asino nga tati magpakan? Nabayagan na ito ang marikrik na kan na. Inlimlimit ko lang. Tama nga nuliklikan na. Numamuan na tipod na arik na kan na. Iti ka adon dagiti babae ang nagbalin ang girlfriend mo. Paano pa'y natiagbain, Kyle? Dahil nga ti pakasdawak iti bagikinsan. Mukha ano nagmatsura kon. Isumot ti kinaman nagbabayin kon.
Angam, anya nga ta tinasayahat nga aramidag, insan. Ada nga tama tarik na kanya. Tanong sinabat dagiti matami. Kasla tama tarik na kanya. Si kaman kit di insan. Imposible adi mo madlaw. Nada pa naggusto ti babae kan kawan awan. Madlaw ko matkit di. Kasla duwa ta. Makunak asya kung ti karagsakan na lalaki. No aklunan nak ti bagbagak a babae, insan. Pudpud nung ayat dayto yun. Sino nga min tibagbagang a babae, insan? Sino ko na? Ibagam ha? Awan? Takpay kahit nga ibaga, insan. Secret pa lang. Isimpakon dagiti kagawa at dito opisina. Madamdaman na panag-aawid man yan. Jennifer, friend! Ay na, makaawid ka man na niya. Ha? Kailiw mo manan a makita di kasinsin mo. Uy, shh! Tangiwat mo, Cindy. Ang mga noda makangagkan ka. Si kala ang tinangibagaak iti sikreto. Ay na, di ka kadi madanagan. Awan makangag ka data. Tabisi da amin iti trabaho da. Aywan, talaga ka da saanan ang nagparik na tinobyong kan ka? Saanan, friend? Ngam okay lang. Tanapukaw matan iti panunod ko ni Jiro. Gapo ka ni Kyle akasinsin mo, kasta ka di? Jack ilibak, Cindy. Husto ka. Angam, saan na maiparbundar aramidam? Kasinsin mo ni Kyle. Sumapul ka lang iti sabali apang ibaw ingam itirik nam. Saan ko apinilit dito arik na? Basta nagayatak-latan iti kasinsin ko. Marigata nak amang lipat kan ko na. Hello? Hello, Jennifer. Myla. I miss you. Jiro? Well, siyak na naman na. Sorry doy tak lang ay mga. At kakadipay dito opisina yun. When, Jiro? Adap dito ba? Purayan ka dito eh. Bye. I love you. Kaslaawan matan iiliwak ka ni Jiro. Kasaritak-latan. Sorry na ba? Adunay nga mintidimtang apari ko titibiyag ko. Iso adi ka na sangsango. Gimatong kamay, Jiro. Huwag nga ron. Gapoy ti parikot tayo to eh. Parikot. Kas ko maitian niya. Ti anak ti kapsat ko. Masakit. Katdak kalagat at ti kasapulan na. Para iti pan nakapagas na. Anya? Sakat na igindan pa iti papatay ti amami. Anya? Ala, apay di mo impakpaka mo. Tapno nakipagrik na kami itilamay ti amam. Sana na. Tadyak kaya tapat isika. Kat mayroong raman nga aglan. Condolence nga rod no kasta, Jiro. Agyamanak. Kunaklakit din na nagkasawa ka niti sa bali. Ha? Uwan gaya man. Mabalin ka di ako yugan na. Kalpasan ti pandangan ta dito yung restaurant. Sa dino? Kaya ko tagpalpaliwa. Ado una yung tibakbaklaya ka pare ko tita. Iso kayat ko di mo kalipat. Hindi mo may sumagmamanula ka nito. Please, Jennifer. Kuyugan na ko ma. Sige, Jiro. Sa anak ana irwam itikas ka lugar, Jiro. Maminsan lang dito eh. Ita lang. Di kagdanan. Rumor ka magladagos. Jiro. Kaya ko taginom. Tiag bartag. Tapno makalimutak. Kaya ko ang kaya nak. Ha? Uminom ka meta. Ha? Sa anak mo uminom iti anak. Basit lang. Ramanam lang. Ngam, Please. Danggayan na ko uminom. Ure basit lang. Atoy. sige. Ngambasid na niya. Basta di ako kaya nagamiyak.
Basto'y apasik metla parikot ti sang sangwag. Jiro, Mababay na paikan ka na. Tasaan ka na masangsangwa no biyak. di nagpakadanagan. Tamaawatak ti sitwasyon mo. Kandi ka mapukawan iti ng nama. Patsyak apan nubok laang dagita ang mapaspasamag ito. Agyaman na ka. Tanda ka lang tamang patpagin ka kanya. Daytoy pa'y, uminom ka pa'y. Saanin, Jiro? Manjakon. Guston tinainom ko. Anya, nagbasit tayo dyan. Alagid din. Inuman pa'y daytoy. Manjakon, Jiro. Di na kumapilitan. Sige, ibuset nga rutin daytoy. Kaya saan na, rumwartan dito'y club. Pangasin. Palubusan na ko man nga agaw ni Jiro. Diyak kaya't ti maturog dito hotel. Grabe. Madisturbo na kita ka balay. No agawin ta lang. Basta agawit ha. Pangasin. Tadi ka agsara iti dalan ko. Ay, ayatan na po na sa... No, ayatan na. Panagdagan na ita. Abay, ada ka din ang kaslan. Taabay ang kaslan na atap ka na kanya. Saan arumbang ti pampanunutan nga aramitan ta? Ikasal ka mo ito. Baliwan tanto ti agsarita. Basta kayat kun ti agawit, Jiro. Nagkapkapuan. Apay nga itakala sa mangpay. Kwa, Kita man ti oras. Agalaunan iti parbangon. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti text. sorry, insan. Nagkapkapuan ko na. Nagkita kami kini Jiro. Anya? Talaga natangken mo ti ulom ah. Awan dengdenggan. Imbagak lang aro din aliklika mong dadya tao. Natangken mo ti ulom. Baka mo ka man lang iti biyag mo. Tanatangken ti ulom. Panunutom ko mati naramid na insan. Di pa nagbukaw na ken ka itinabayag a panawan. Arig na ingkulasay na kan. Ngamita, nagkita kay man gaya man. Ado timpalawag na, Kyle. Ado ti pagdaldalanan na aparikot ita. Hey, diyan mo. Makamu ka. No di ka dumngag iti pamagbaga. Ika maturugan. Nagumay. Idi imbagak ti panagkulog kini Jiro. Kaya't ka di asawan din. Nga agi mo ni Kyle kini Jiro. Nukas naman bilang. Agpada kami narot itirik na ititunggal maysa. Hello, Jiro. Hello, love. Sorry, di rabi nga. Dagulitakan ka. Sampai ko nga tadi nakagura. Awan anyaman na. Kawan pa pa namin na. Bumarta ko mga na. Kahit ko ti bumawi ka. Kwa, pasensya kan. Ngam adda pa panak no madamdama, Jiro. Sorry. Kanong roti ka adat wayang? Sorry. Ngam nasaysaya at no diretsaan kan, Jiro. Anyat ka at mo sa Sumapul kan iti sabali nga ayatang. Okay, kasi hindi ko kami. At agad din ka sukat ko. Addan, Jiro. Iso ala din ita. Ngam aglin ni patakuman. Sino ti umuno na mga asawa? Wano makiasawa ka na kayo? Kyle, and Jennifer. Ha? Ha? Kwa. Apay, nga kinita kayo. Sino ti umuno nga kasal ka na kayo? Kunak. Wano, agintan kayo. Ha? Mabalin lang tamot, Uncle. Ada ka din nobyam, iho. Hey, awan pa, Uncle. Sika nga, Jennifer. Nagsina kayo, itinay dya Jiro. Sana ya? Wan pa ba? Kahit, andang sa balya, nobyam. Awan pa, papa. Anyan kukuha nyo kay. Mapanan titawin. Di yun orayan alumakay. Kan bumakit kayo. Saka ito mga asawa. Kan makiasawa. Ni papamat. Ha? Di na kami apuraan. Tamasapol nga isaganaan mi ana imbagday taabanag. Una, ang nay. Yun ay baybayag.
Tama nga, nagbaak kayo. Makamiso makuti ti mapaspasamak italaw. Abay, ila. Una, tay dagad adal pay laang dya anak ta. Kasta una, iti pananginget taken kwa na ama kinobyo. Ngamita, madanagan talakat nga rodan. Tadinan samot malagipan ti makyasawa. Huwag nga ron. Dumteng tulat ta na ita. Maklaat ang tulatan pa kayo. San? Kaya't kunti ang pudno. Ha? Anya kaya't masawan kay? Anya kay pudno? Agpudno akon kan ni mami, ti kaya't ko asawan. Inaklon nak nga minan ti bagbagak na babae. Katrabaho ko lang, minsan. Na minsan lang nagaramakan ko na. Kat inaklon nak adagos. Kasta ka di. Imbagak ti panagkasarmin. Kat imanugot mo adagos. Iso akayat kunti agpudno ka ni mami. Sige Kasaritam ni Antino anya mo timakunana. Naragsak ka kadimot lang para kanya, minsan. Waninsan. Kat itapay laang. Kablaawan kan itinaragsak apa ng asawa. Mga sawan di kasinsin mo, Jennifer. Si Kangay, awan ka di pa'y nobyong. Awan pa'y auntie. Mangpili kan iti aklunom ka na giti agdadaton kan kakanakan. Makiasawa ka kit di matan. Sige ka, amangan numabakitan ka abalasan. Wento, auntie. Ay, kamaudyanan na. Mga sawa mo't langan jay kasinsin mo. Ala, gusto daytan apa nagsangsangit mo, friend. Aklo naman ti kinabud mo. Nagsakit din na mo, friend. Ninamnamak ka siya, te. Kaya tanikal. Ngam nagbidot. Ay, narigat ngamin timang namnama. Nasakit at talaga no mapaay ka. Kanayon kumot nga ibagaday taken ka, saan aya? Sinina ako ni Jiro gapukin ni Kyle. Kasanabayin. Mabayin ako nagsublikin ni Jiro. Kasi ninakit nga Ruben. Ay na, bye-bye amon day dya, Jiro. Ang mga numasakitan kan tumanan, numakisinubyan ka kinkwana. Nang namnamak na kayam iti awan. Sa bali nga min tinagawatam iti kinasaya at kasinsin mo kan ka. Iso akas ta. Alaala, husto daytan. Sa bagay, kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Maka-move on kan tulat ta. Adahak lang dito ang mga dingay kan ka, friend. Tamo ka syakla ang tinangibagaam iti maipapan iti dayta. Agyaman na, friend. Agpag naakman kit di dito pagi. Tapno mayaw awan ko, tidudukot ko. Awanan kayong itibae? Sa bali man ang di babaeng ika? Ni Jiro ti danugan ti masikog a babae. Kat adapay sa bali akadwa ni Jiro a babae. Talaga adi ka lagnak na kang Jiro. 5 tundag iti anak ta. Nang di mo pa ilang mahikat ti kinababae rin. Dinakta ko na yung kaskasan mo kasto ilagayan ti aramin ng kanya. Idarong ka lang din. Nagpagnakan kan. Idarong kayo iti babae. Thank you, Insan Kyle. Eh? Talaga napatigakan ka kasinsin mo. Husto ti atap mo. Ay, naimbaglakit din, tadina ka na alilaw dahi dya lalaki. Talaga anaayat pa'y lati Diyos kan kainsan. Patsik adi na kabinaybayan. Wan Insan, kat sika ti instrumento. Isuan na ilisi ak iti pakaisag makak ko nga. Anyat kaya't masawan. Ay kwa.
Dagiti pa magbagam iti kanya, ti kayat ko asawan, insan. Isong ita, amo mo, ninton sumaruno. Sakbay nga agtinag ka iti may sa lalaki. Amo pa'y anaimbag ti ugali na. Kang runaan ti family background na, insan. Friend, nadamag mon? Nakabalod mat kaya man di sigod ang nobyom. Anya? Indarom kan mo ti asawa na. Gapo iti kinaado ti babae na. Nagsikugpay kano amin dagiti babae na. Anya? Wen friend, kan saan laday ta? Damag ko ngaglaklako kano pa iti maiparit nga agas. Ay na, paglakit din ta saan ka nailawan iti na tao. Ay, iso ano daduma? No pa'y sana may parbang. Kas nadamag lat pagsayaatan ti panagayat mo idikan ni Kyle akasinsin mo. Tana ibawing kan kuha na tiriknam ka ni Jiro. Cindy. Ang nelipata mo ni Kyle wan tane nangasawan. One friend, talaga alinipat kon. Kasaan arumbang dadya nariknakan ko na. Yamno ba'y kastan? Pagyamanak lang ta. Tana ilisi ak iti dadya ajiro. Ay, wana. Ay na, may saka kumamat nga konsumisyon itan. No di mo sininaan ni Jiro. Adakan ka, no dito'y lugar tayo ti kaya't mapagtrabahuan, anak ko. Ado ti mabalin apang isarakakan ka dito'y. Agyamanak, papa. Yan sigurado ka. Adi ka nagsubli ti sigod ang trabaho, medyo lugar dantem. Saanin, papa? Nag-resign ako. Okay, sige nga rin ti baka mo. Sige anak, tatapay papanak. Panawan ka ba, ah? Sige lang, papa. Diyos ko. Agyamanak. Nailisi ak iti mabalin apakaisag makak ko. No saan ang naibawin kinukay at nakilikin ni Jiro. Nalapit. Nailaw anak kini Jiro. May saak kumamot ita kadagiti babae nga inalilaw na. Naimbaglakit niya. Agyaman ako na, Diyos ko. Amok asikat tinangilisi kanya. Iti mabalin apakaisag makak. Okay, gagayam, di tan din nagpatinggaan ti full episode, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, ket God bless kada kayo. Amen.